Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Nasa punim. Mga igsuon maghinulsol kita sa ato ang mga sala aron maandam kita pag sa ulog ni ining santos nga misa. Kaluoy kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, ipakita imo kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan. Pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios, Himaya sa Dios, himaya sa kahitasan. ugaday sayang mga tao, binisayo ta, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, magagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, bugtong anak, samahan Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluoy kami, ikaw nagalikod sa tuo, samahan dawata ang among himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Ubas sa Espiritu Santo,
sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Diyos, naghiusa ikaw sa nakalain-laing mga nasod, aron mag-ila sa imong santos nga ngalan. Itugot sa mga tao pag-usab gikan sa tubig ug sa bunyag. Gikan sa tubig sa bunyag, ang kahiusa sa pagtuo diha sa ilang mga huna-huna, ug ang kahiusa usab sa gugma diha sa ilang mga buhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang nagkupot kang Pedro ug kang Juan ang bakol nga naayo, ang tanang mga tao natingala ug nanagan ngadto kanila sa dapit nga ginganlag portiko ni Salomon. Sa pagkakita ni Pedro sa mga tao, miingon siya kanila, "Mga taga-Israel, nganong nahibulong man kamo niini ug inyo man kaming gitutukan? Naghuna-huna ba kamo nga gumikan sa among kaugalingong gahom o sa among pagka-Diosnon, nakapalakaw kami niining tawhana? Ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan kon si Pedro nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong. Apan wala ninyo siya dawata ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi. Apan gibanhaw siya sa Dios ug kamo mga saksi niini. Ug ang gahom sa ngalan ni Jesus nga among gituuhan, maoy nakaayo ni ining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Jesus, maoy nakaayo kaniya, sumala sa inyong nakita. Ug karon mga kaigsuonan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Jesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios, pinaagi sa tanan niyang mga propeta nga kinahanglang mag-antos ang Mesiyas, ug gitumanan kini sa Dios ni ining paagiha. Busa paghinulsol kamo ug balik sa Dios, aron papaso niya ang inyong mga sala, aron moabot kaninyo ang panahon sa espirituhanong kusog gikan sa Ginoo. Ug unya, ipadala niya si Jesus, ang Mesiyas, nga iya nang gipili, alang kaninyo. Kinahanglan nga magpabilin siya sa langit, hangtod moabot ang panahon, nga bag-uhon ang tanang mga butang, sumala sa gipahibalo sa Dios, pinaagi sa iyang balaang mga propeta sa karaang panahon. Kay si Moises miingon, ang Ginoo nga inyong Dios, magpadala kaninyo og propeta nga inyong kaliwat,
ingon nga siya nagpadala kanako. Kinahanglang tumano ninyo ang tanan nga iyang isulti kaninyo. Ang dili mo tuman sa isulti sa maong propeta, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios ug puuhon. Ug ang mga propeta, sukad kang Samuel, naghisgot usab mahitungod ni ining mga adlaw. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta alang man kaninyo, ug kamo nakaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa inyong mga katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat, panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta. Busa gipili sa Dios ang iyang sulugoon ug gipadala pag-una nganha kaninyo aron pagpanalangin kaninyo pinaagi sa pagpabiya ninyo sa inyong daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo among Ginoo, pagkamahimayaon sa imong ngalan sa tibuok nga kalibutan. Unsa ba ang tao nga nanumbaling kaman kaniya? O ang anak sa tao nga nag-alima kaman kaniya? O Ginoo akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Gihimo mo siya nga ubos lamang og jutay sa mga anghel, o gipurong-purungan mo siya sa himaya o kadungganan. Ipamando mo siya sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanan ubos sa iyang tiilan. O Ginoo akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karnero o kabakahan, o ang mga hayop sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, o bisan unsa nga nagalungoy sa kalahawran. O Ginoo akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagdaigong ng Diyos. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Muna sa kinimo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Siniyan ikaw, O Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan, ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pain. Samtang nagsugilon pa sila niini sa kalit, mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila ug nalisang, ug naghunahuna nga nakakita silang espiritu, apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha kamo. Tan-awa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil, ako gayud kini. Hikapa ako ug makita ninyo kayang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil, apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong, busa gipangutana sila ni Hesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" Ug gihatagan nila siyag usa ka buok sinugbang isda, ug gidawat kini ni Hesus ug gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, "Kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta, ingon man sa mga salmo." Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglang mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw, ug nga sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga." Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Manglingkod sa makadiyot, maayong gabi kaninyong tanan. Mga igsuon, pananglit, doon na mo'y suod kaayo nga higala, ug unya namatay. Ug unya usa ka adlaw niya na samtang kamo nag-istoryahanay, nagpaambitay sa mga nakalain-laing kasinatian, umansad sa inyong gitawag og circle of friends. Ug unya ang maong namatay mukalit pagtungha sa inyong atubangan. Unsa kay inyong reaksyon? Ha? Unsa inyong reaksyon? Inyo siyang gakson? Or maglumbaanay mo panagan? Asa sa duha? Labing siguro tingali or labing siguro makuyawan. No? Bisag tuod nga pagkamatay anak mo ingong kita nga ayaw mi biyae, ngano ni biya ka man namo, pero kung sa kalit nga nag-istoryahanay mo kalit og tungha, labing siguro managan kita, makuyawan kita, mahadlok kita. Ug mao sa ni debate sa mga apostoles, sa mga tinunan sa Ginoo. Nag-istoryahanay sila, gisulti sa duha, kinsa maning duha ka tawo, unsa may nahitabo sa duha ka tawo nga iyang gisulti, katong nangadto sa Emmaus. Nga dito sa naka-experience sila nga ang Ginoo napakita nila. Unya ilang gisaysay, ni malik man to sila sa Jerusalem. Unya ilang gisaysay. Unya samtang nagsaysay sila, maayo kayong paminaw sa uban,
nga ning kalit ug nga si Jesus, labing siguro nahadlok sa to sila. Nakuyawan. Unya ang nakanindot mga igsuon, miingon ang Ginoo, ang kalinaw maanaa kaninyo. Unya samtang nakuyawan pa sila gyud, ang Ginoo nangayog isda aron iyang kanon sa ilang atubangan. O gipasabot sad sa Ginoo ang bahin sa kasulatan nga naghisgot kabahin kanila. Tinud-anay wa pag sila nga totally nakasabot. Apan ang Ginoo nag-inanay kanila ug pagpasabot, kabantay mo kung nimba mo kagahapon, gipasabot sa Ginoo ang duha ka tawo nga nagpadulong sa Emmaus, kabahin sa kasulatan. Karon sang gabi una, karong adlaw ang ebanghelyo ni Jesus na pod nagpasabot na pod kanila. Unya ang kanigyong greetings nga gihimo sa Ginoo, ang kalinaw maanaa kaninyo. Ug kining maong kalinaw nga gitanyag sa Ginoo mga igsuon, mao sa ning kalinaw nga atong gikinahanglan. Ilabi na sa ato ang panahon karon. Kundi ba kagubot, di lang kayo mangutang na ay mga minahal sa kinabuhi na to nga nahanaw, kundi kung mutanaw ta sa atong palibot, sa ato ang katilingban, sa ato ang nasod, dili ba kagubot. Gani kay naghinangat ng eleksyon, grabe ang kanagbang bisag unsa na lang ang ipangsulti aron pagdaot sa pikas o sa lain-laing habig, o gani usahay subo nga pamalandungon nga inig na ay mga pulong-pulong, usahay gani dili ta makadungog unsay ilang plano, kundili ang atong madunggan unsay bati sa kaatbang. Unya magdala ni kanato usahay ngadto sa kalibog, usahay magdala kini kanato ngadto sa nga mahimutang desperado. Muna nga pagkanindot unta nga ang kalinaw nga gidala ni Jesus, iyang sulti ngadto sa iyang mga tinun-ayn, mausab kana ang kalinaw nga iya usab nga gitanyag kanato. Ug ato na ning maambitan ang maong kalinaw usab mga igsuon, kun kita usab muduol ngadto sa Ginoo. Ug unya muduol kita sa Ginoo aron usab kita pasabton sa Ginoo unsay angayan natong buhaton. Pasabton ta sa Ginoo dili lang kay nahisayod man ta nga ang plano sa Ginoo para kaniya, di ba? Iya mangisaysay nga kining unsay mahitungod kaniya ang tanan sulat sa balaang kasulatan mahitabo gayud diha sa iyang kaugalingon. Ug unya kita usab unta mga igsoon kung muduol ta sa Ginoo, pasabton usab kita sa Ginoo unsa say plano sa Ginoo nganong gibuhatan niya niining kalibutana. Nga gibuhatan niya dili aron magdato, gibuhatan niya aron dili mo hold og mga dagko nga gahom nga maoy mahinungdan nga kita magdiktar na ngadto sa katawhan. Pasabton ta sa Ginoo nga ang gahom nga iyang gihatag kanato o gihatag sa katawhan gamiton aron sa pag-alagad sa katawhan. Ang nakapait lang mga igsuon manggod, taliwala sa kabisi, imbis ang Ginoo ang atong paminawon, ang kalibutan man maoy atong gipaminaw. Tungod kay ang kalibutan maoy atong gipaminaw, unsa may nahitabo ang tao dili na matagbaw, kay ang kalibutan nagtudlo kanunay kanato unsay wala nato. Di ba? Nakasuway na ba mo appreciate unsay naa ninyo? Dili ba mas daghan tang reklamo kaysa pagpasalamat sa Ginoo tungod sa unsay anaa kanato? Muna nga ang ato manggong gipaminaw ang kalibutan. Muna nga paminaw na to ang Dios aron ang kining kalinaw nga iyang gisulti, iyang gihatag ngadto sa mga tinun-an niya. Maoro man sa ning kalinawa nga iyang gi-offer, gihatag kanato, munang ato siyang paminawon aron giyahan ta niya unsay dapat natong buhaton aron ang plano usab sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon matuman gayod. Ug pagkanindot unta
nga sama sa Ginoong Hesus. Baliko na to gamay ang nahitabo didto sa tanaman sa Getsemani, nga diin ang Ginoo miingon siya, dili ang akong pagbuot Ginoo mao'y matuman amahan, di ba? Nihangyo siya, kuhaan ang kupa sa mga kasakit, pero miingon din siya, pero dili ang akong pagbuot mao'y matuman, kundili ang imuha. Ug mao sana kita mga igsuon sa atong pagduol ngadto sa Dios, dili nato diktaran ang Ginoo unsay iyang buhaton dinhi kanato, kay usahay bitaw makalingaw ba kung ato yung pamalindungan usay magkatawa ta sa atong kaugalingon. Gani mao sa dinahitabo dihay usa ka higayon nga nagampo ko ug unya pagsulod nako sa ako ang kwarto, nagkatawa ko sa akong kaugalingon, nganuman miingon ko sa akong pagampo ba, Ginoo, ako lang ihatag, ikanay bahala sa tanan, akong itugyan ang akong kaugalingon sa imong plano. Nga dahil ning iyong ko, nga Ginoo, tabangi in taong ko Ginoo nga mo ani ko ang Ginoo, murabag ning iyong ko nga matuman unta ang imong pagbuot, pero ako pang gihatagan og suggestion ang Ginoo unsa iyang buhaton para nako. Muna nga pagkanindot unta nga sa atong pag-ingon nga matuman ang imong pagbuot, pasagdaan nato ang Ginoo nga ang iyang pagbuot matuman diha sa atong kaugalingon. Ang ato lang buhaton pag-abli sa atong kaugalingon o pagkamakanunayon sa pagpaminaw sa iyang mga pulong, aron ang kalinaw atong maambitan, ang kalinaw atong mapuy-an, o ang maong kalinaw nga atong gipuy-an ato usab nga mapaambit. Palihog manindog. Ang balaang kasulatan nagpadayag sa planos sa Dios alang kanato. Sa atong pagpanaw uban kang Kristo, magampo kita nga ang iyang dalan sa kinabuhi mahimo untang mas tataw matag adlaw. Mutuaw kita sa pag-ingon, Ginoo, ubani kami kanunay. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga isip simbahan, magmatinud-anon kitang mosangyaw sa Ebanghelyo sa paghinulsol o sa pagpasaylo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga diha sa pag-ila nato sa kaayo ni Kristo, ang nabanhawng Ginoo, madala nato ang katilingbanong kaangayan ngadto sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga ang balaang kasulatan, maglamdag kanila nga anaa sa kangit-ngit ug sa sala ug sa kawalay paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga mailan nato ang presensya sa nabanhawng Ginoo diha sa Eucharistikanhong pagpikas-pikas sa pan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga ang mga matuohong nangamatay, mabanhaw ngadto sa hingpit nga kalipay diha sa presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Dios among amahan, ang among mga kasing-kasing nagdilaab sulod kanamo sa among pagpamati sa imong bugtong anak. Dawata ang mga pag-ampo nining katawhan nagpanaw subay sa dalan sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Amen. Manglingkod. Uma sa Diyos, ako karon nagpakatakos sa pakigatubang dalang akong kahulugan.
paubos. O nga sa'yo ta, o ginamang sa kamot sa tao, hala sa ulipon, pinahagi niya ang Ginoo pagadain ko. Mga igsoon pagampo kamo aron nangako og ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios ang Amahan, magagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang subday pagmaya siyang ngalan, alang usab sa atong nabuslanan ug sa kabukian santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga gasa nga among gihalad nga mapasalamaton alang sa mga bag-ong nga tao diha sa bunyag ug alang sa dali nga pagpanaw gikan sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibaya mo Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Ang matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay magagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit apan labi na gayod niining gabi niining adlaw kanusa si nga mahimayaon kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o giyota. Santos, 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 Santos na Ginoo. Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ini. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Ubay ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, uban sa iyang mga kaabag nga mga kaobispuhan ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na si Francisco. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo magagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan. Gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, amo ang manunubos. Kay imo man gingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Muna sa pinimo. Ato karong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay, panagdait maanaa kaninyo. Poderoso sa Diyos nga sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Ginoo, dili ko ang ay makalawat kanimo, apa ni pamulong lamang o mamaayo ako.
Magampo kita. Patalinghugi o Ginoo ang among mga pangamuyo, aron ang lukat nga imong gibayad alang sa among kaluwasan, maghatag unta kanamo sa hinabang niining kinabuhia, ug magpadangata sa mga kalipay nga walay kinutuban diha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa Manalangin kaninyo ug sa tibuok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.